ang mga parauma malipayon sa ilang pagpanalong. Sa matagbing nga ilang gihugpong ang pagpaningkamot, pagtuo o pangandoy para sa ilang pamilya o komunidad. Apan kalit lang, miabot ang bagyong upong. Ang hangin misinggit, ang ulan ni bundak, ug ang mga humay nga hapit na untaanihon, nangapukan, nangalumos, ug nawala. Nahilom ang uma, naluya ang kasing-kasing sa mga paraon. Sa kasakit o kawadon, dili sila mihunong sa paglaom. Miduol sila sa Senyor Santo Niño, miduko, mitanaw sa langit, ug mitugyan sa ilang pag-ampo. Ginoo, kami mga mag-uumang, bisan napukan, mubarog gihapon, ug dinhi misidlak ang milagro. Ang pagtuo nahimong kusog, ang pag-ampo nahimong paglaom, ug ang paglaom nahimong kalampusan. Karong taknaa, ang tribo mag-uuma sa barangay Mahayahay nagsaulog dili lang sa ani sa umang, kundi sa ani sa pagtuo, panaghiusa ug gugma sa Santo Niño. Viva Senyor Santo Niño! Viva tribo mag-uuma! Viva barangay Mahayahay!